let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Catalina sa Siena, birhen ug doktor sa simbahan. Usa kini siya ka milag or wonderful nga tao tungod kay wa ko masayop ika-23 ni siya nga anak sa usa ka ginikanan, napagini siya ikaluha ika-24, nya napagini siya manghod ika-25. Wa ni siya ka eskwela tungod sa ilang kapobre o sa ilang gidaghanon, apan himo siyang magsusulat sa atong simbahan, ni-explain sa Ebanghelyo ug misulbad og daghang problema sa simbahan. Nagkadungan-dungan ni sila ni San Vicente Ferrer kadtong niatubang sila sa kahimtang sa simbahan nga nahimong duha ka buok atong Santo Papa. Nya si Saint Catherine maoy nakasulbad tungod kay iya yung gipromote ang authority sa Roman Pontiff didto sa Roma. Mao ni naka-restore siya niini. Namatay ni siya sa edad nga 33, liwat ni Kristo, pero dako kay siya nabuhat nga contribution para sa pagpalambo sa atong pagtuong Katoliko. Busa uban kaniya atong padayong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan, labi na dinis atong nasod. Iampo po nato ang atong mga benefactors and donors na unta hatagan sila sa mga grasya nga maghatag kanila sa tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang Santa Catalina nga midilaab siya sa Dios nung gugma diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo ug sa pag-alagad sa imong simbahan, itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon untag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas
nga nagpakadakong tawo ug may mga upat kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili nagayod pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayod nga ang Dios, nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug batag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo.
diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag pan nga bilig 2 kagatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada o 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan og ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao, napulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Matod sa atong tubag sa Salmo, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Naay nindot kayo dinhing mga pagtulunan kay kani manggong balay sa Ginoo, igadto nato ngadto wala gyoy problema. Walay problema dito ba? Ganahan mo kinabuhi nga daghang problema? O ganahan mo kinabuhi nga daghang problema, dinhi mo puyo sa kalibutan. Diha mo puyo sa inyong balay, puerting problema diha. Di ba? Abisag dinhi sa parokya, daghan tag problema dinhi ay. Mao na nga ang resulta, mas stress ta, ang uban nagdepresyon, ang uban magsigilag kasuko tungod sa daghang problema. Pero dito sa balay sa Ginoo, wa nay problema. Nya, saman, ganahan mo dito? Nya, ang gibutang dinhi, usa ka butang ang akong gipangita. Karon, unsa may inyo yung number 1 nga gipangita? Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo o sa balay dinhi? Unsa maroy inyong gihuna-huna? Ang pagpaayo sa inyong balay o ang pagbiya sa balay? Ay, klaro lagi. Kita ra ba dinhi natay daghang projects tingali sunod mga adlaw, karong Domingo akong i-announce, murag dako-dako gining atong once and for all nato nga project. Among gisubay gahapon ang tanan, consider ta sa mga epektoron sa atong mga katilingban na atay gi-envision nga gikinahanglan nato dinhi sa atong parokya. Dako-dako gyud mao ni ang atong gikinahanglan. Pero ang pangutana, mao ba ni ang atong gipangita? Ngana, lahi man ang gikinahanglan o gipangita. Pwede man nga mao ni atong gikinahanglan, pero dili ni mao'y atong gipangita. Karon unsaon man ni nato pagsabot? Nga kining tanang butang sa kalibutan nga atong buhaton, kinahanglan gyud nga mo tabang nato nga makasulod ta sa balay sa Ginoo. Maunay pasabot usa ka butang ang akong gipangita, ang pagsulod sa balay sa Ginoo. Pasabot ang tanan gid natong buhaton, gagmay ug dagko, kinahanglan gyud nga para gyud makasud tag langit. Aron wa nay problema, anytime mamatay ta, mubiya taning kalibutana, siguro na gitang para langit. Mo na gibuhat sa mga santos sama ni Santa Catalina sa Siena or Saint Catherine of Siena. Sa iyang kabatanon, nisugod na siya, siguro mga 3 years old or 4 years old, nisugod na siya pangandoy nga makapuyo og langit. Ug ang tanan gid niyang gibuhat para gyud pagsud og langit. Ang iyang pagpakig-istorya, ang iyang mga gibuhat, hastas iyang pagpanglaba, sa iyang pagpanglimpyo, tanan para gyud sa langit. Kamuron og maglungag mo dito sa inyo, para langit na o para pamahaw? Kasagaran ra ba nato maglungag? Para ra gyud pamahaw, para paniudto. O gahapon ang atong mga lumad dinhi nagpista. Unsa man tong pista ha? Para langit to o para lang makahikay? Para lang makadisco, para lang lipay-lipay. O kutob ra ta diha, away kapuslanan. Karon na atay mga projects dinhi nga atong gipangandoy, muna maligya tag slots. Kada palit og slot para unsa man na, para lang mahuman atong project. Way kapuslanan na. Muna kada nato palit og slot,
kada nato himo og project dinhi para gina siya sa langit. Mao na siya. Kaning inyong pagsimba unsa man ni? Para lang maayo ang inyong panglawas, para matagaan og grasya o para langit ni? Mao na ini kung mas misa di gyud mo manglibak. Din agyod mamakak, di ba? Uy, ini humanos misa magliniba kay ana pa dias atubang nga simbahan. Narita ko usay masakpan ba nga mag-istorya. Kung saan na niyang istoryahan, libak, isa di pa diroy na alam may problema nga kanama. Nako ka na, basta makapalangit. Mo na siya ay importante. Mo na si Jesus, iyang pakita ba nga ang tanan gid niyang gibuhat para gyud sa langit. Nya kay para mas langit ang una gyud kaayong kinaiya nato nga sa tanan natong buhaton para gyud sa paghatag og kaayuhan sa isig katawo. Mao gina siya'y makapalangit nga ang atong gibuhat para sa kalipay, para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Mao na nga niingon siya diri ni Felipe, daghan man kay ni mga tawo, gutom naman kay ni sila. Asa man tag pagkaon nga ipakaon ani nila. Sus reklamo dayon si Felipe, kadaghan ani, asa gud ta, asam tag kwarta. Ana dayon mao man dayon na ang atong tawhanon nga kinaiya. Pero si Jesus lahi kayo. Ang iyang gisulti ingon siya, palingkura sila. Nga ang gamay niyang pagkaon, 5 ka pan o 2 ka isda, iyang bahin-bahin, iyang gipanghatag. Wa siya maghunahuna nga kadaghan aning tao unya kaning akong pan 5 ra ka buok ipanghatag pagyon. Wa unsa may gibuhat ni Jesus, diretso gid siya hatag. Nagpasalamat sa amahan niya, hatag dayon. Unsa may nahitabo sa pan nga 5 ka buok, nga mga 5,000 man tong tao, nakabusog sa 5,000 ka tao, tagbaw gid sila kabusog, nasobrahan pagyon og 12 ka bukag. Kani mao ni ang atong pamalandungan. Kay usahay ang atong yung hunahuna tigom. Ako gini, tigom muna koralon ang balay kay ako gini. Kaning yuta ako gini, kining pagkaon ako gini, kining kwarta ako gini. Mao gani nay atong attitude, di gyud mudaghan ang atong bahandi. Mag-anam gyud kaot-ot. Karon gud dinis Pilipinas, ang ato yung attitude bisan sa ato mga leaders kadaghanan gyud ako man gyud. Mao na ang ato mga leaders kadaghanan sa atong nasod gikan gyud sa nasyonal hangtod ngadto sa barangay. Unsa man gyud kasagaran ang mga leaders mao dayoy moarang-arang ang kahimtang. Abisag din simbahan tanawag kinsay dayoy moarang-arang leader, pari, bispo, amo arang-arang yung kahimtang, apil na ning nagwali. Nga naman, ako lagi, ako gini, ikaw may leader, naaman ni mo tanan, di, ako gini, na mo asinso, yun ka, ang imong katong mga kauban, bahala na mo diya. Muna itong attitude, pero si Kristo, lahi. Gipakita niya unsay kinaiya nga makapalangit. Ang usa di ay kalider mutudlo og muhatag. Mutudlo og muhatag. Paminawon man siyag sa dili, sige hatag. Kadto ganing iyang gipanghatagan mga 5,000 man to ka tawo, daghan baya ato nga maoy niingon niya ilansan siya sa cross. Nahibaw na biya si Kristo anadaan nga kining akong gipanghatagan maurasan ni ang mupalansang nako sa cross. Pero hatag yun. Na ako din hatag lang yun ko ninyo, bahala makaingon ko kani mga tawhan na maurasan ni mo unay niya na akong libak. Ning kamot la sa gugatag. I know what tingin mo simba din niya mo libakiro.
Natug pa ron. Kamo sa nanimba din kaila naman sa mo nako no. Bisag kamo mga online, kadang sigig tan-aw sa online. Gabi bitaw, daghan kayo diri og gahapon, daghan kayo nagpa-picture kay nanganhisan sila mga online parishioners. Nindota. Nga nindot kay paminawon ba, pader picture ta pader. Asa man mi mo palit og slot. Nako sige picture sa dire. Sige mamughisgot anang slot pero sa kung una-una ingon ko, na gyud palit gyud. Inigo man diri picture ako tara dito ay opisina. Sus pader mo gini among kalipayan ang pagpalit og slot nako nindota sa dani nila. Ay kamo, alipay mo nga mo palit og slot o maguol. Nindota din ninyo. No? Ito ganing halin karon abot naman ni 2,755 ka slots. Di pakpakan na ito na malit. Ang atong gibaligya, 54,000 slots. So napay nahibilin 51,245. Pero ako ning adjuston kay dako kayo ni problema. Hindi lang ako lang niya i-explain ninyo. Pero nindot kayo para gis langit. Inighimo na nato niani mga igsoon unsa may sunod mahitabo. Pulos kalipay ang atong bation. Malipayon ta sa tanang panahon. Ang atong unang pagbasa nagpakita nga sila si San Pedro gilatos na nabuhian man sila tungod sa istorya ni atong Gamaliel. Pero gilatos gid sila. Gipuspusag maayo ba dito sa prisuhan. Unsa may gibati nila pag humaglatos, diya gibuhian dayon. Nagmahay. Oy, sus da gibutang diri ay gibuhian unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Mao na ni siya makapalangit kana bitang kanang malipay tang mag-antos, malipay tang mauwawan, malipay tang patyon tungod sa atong pagsunod ni Hesus. Mao na inyong kuan, mao na inyong pangandoy. Hoy. Mao na inyong pangandoy na malipay mong mag-antos, mauwawan or mapatay tungod kay nagsunod sa ngalan ni Hesus. Mao dili. Klaro kasi mga naong ninyo nakalitan mo. Sige, testingi ko no. Kanang pagpa-colors buhok, pagsunod na ni Jesus, dili. Tubag. Dili. Suway ko no nga, di na ka magpa-colors imong buhok. Uwaw kayo. Uwaw ka istanan. Pero dawata nga mauwawan ka tungod kay nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Kanang pagkiskis o pagbadli sa kilay. Ang sama na, nagsunod ka na ni Jesus sa iyang kinabuhi. Wa gyapon. Tistinging ayaw na nagbuhata, uwaw ka istanan. Kay naanad naman ang tawag tanaw ni mo ana. Pero dawata ang kauwaw. Kanang pagtug-an nimo sa imong asawa nga nangabit ka. Pagsunod na sa kinabuhi ni Jesus. Pagsunod, dili. Kusga. O kamo ba kang mga asawa, ang pagtug-an ngadto sa inyong bana nga nakadit-dit mo laing laki. Hinabi ay mga asawa nga nakahimo ana. Nya mo tug-an mo sa inyong bana. Unsa man na? Nagsunod mo sa kinabuhi ni Hesus? Sunod wa. Sige, suway. Piti-piti ginastamparos ng naong nimo. Pakauwawan pa ka, biyaan pa ka, mag-antos gyud ka. Pero kadakong kalipay nga makaingon ta, Lord, salamat niining maong pag-antos tungod sa akong pagsunod sa imong kabubuton. Maunay kinabuhi sa mga santos. Si San Vicente Ferrer nakadawat sa daan ng maong mga kauwawan pag-antos. Si Saint Catherine of Siena samot na. Turting daghanan niyang pag-antos. Sila si San Roque, mauni ilang gidangatan. San Isidro Labrador, mga sikat na to mga santos din San Francisco de Assisi, labaw na Diyos Pedro Kalungsod, o sila si San Lorenzo Ruiz.
Pero ang ilang kasing-kasing nagdilaab sa kalipay, hangtod gyud sila namatay. Mauni ang pagpuyo sa gingharian sa Dios. Wa ata kaabot didto, malipayo na ta kaayo. Pero kanang wa magpuyo sa gingharian sa Dios, na bisan gani nagmusimba, dahil lagkatog. Igabot nga. Kami bitang mga pare, kabantay mo kon-celebrate mi og kanang misa, bisan ako, kabantay ko ninyo i-celebrate taas lagi ng wali. Duka, ngano man mga yawanon. Dili oy gikapoy, sabi mo kamo sano, gatuo sa mong yawan kapoy, bakay daghang gibuhat. Ana, pero wa na magpasabot nga wa mi mahigugma sa pag-antos. Wa lang gyud kaantos ni dongoy. Di oy kanang di mo sunod sa Ginoo, di na dukaon, masuko. Masuko kun imong sultihan unsay sakto, masuko. Mao na tinuod nga wa mo sunod sa Ginoo. Ang naas ilang kasing-kasing ang kasina, kasuko. Muna tanawan nirong ato mga politicians, kanang dili ka maong masuko, maunay butari. Kanang magsig kasuko, ay lang na samot na kadaghang masukano na to din, di ba? Nindog na ta. Mga igsoon, ipadangat nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga kanunay siyang magkabig sa katawhan diha sa Eucharistikanong bangkete sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasud nga magihatagon sila ngadto sa mga kabus ug timawa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong nag-anto sa nagalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug bahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay sa trahedya ug katalagman nga ang Dios upahiluna na kanila sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo diha sa pangama ni Santa Catalina sa Siena, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigong ka Diyos, amang langit nun, hingga sa damo, mga masalay pun,
dawata kini among mga halad sa mga sala namo igabayad ang lawas tubo Jesus among Diyos kinabuhing gihalad sa krus. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pahimangno ug panigingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagadayeg kami kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Catalina sa Siena, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, naaraasa mga langit, pagdaygon ang iyong ngalan, tuabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang ngalan ko namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala namo. Pumili mo kami, itugyan sa pagsulay, inunuan-uwa sa kabing sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with the gift of finest sweet. Give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. Magampo kitang Ginoo ang langitnong kalanon nga among gikalawat, nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutan-on ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang pagpuyo sa gingharian sa Dios. Ato nang masinati kun dinhis kalibutan ang tanan natong buhaton para gyud makasulod tag langit. Unsaon man para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. So mao na tong atong update no sa atong nahalin nga slots sa DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Salvation para sa atong mga projects. As of yesterday, niabot nag 2,755. Pakpak sa mga namalit ni ini. Daghan patag mga slots nga ibaligya, hinaotonta nga ato gining kugihan og palit, aron sad matuman ang atong mga proyekto dinhi, kay tanan atong himuon dinhi sa atong simbahan, sa atong parokya, pulos gini makapalangit, makapalambo sa pagtuo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen.
ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. I will